Efeso Kapitulo 4, versikulo 31 ngadto sa 32. Yain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag inunsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligotgot. Pagkalut anay hinuon kamo og pagbaton sa malumong kasing-kasing alang sa usag-usa. Og pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kang Kristo. Dili na mabuhat ang pagbiya sa kapungot, kasuko, kaligotgot o kita-kita lang. Labing gikinahanglan nato ang grasya sa Ginoo kay pinaagi ra gyud sa iyang grasya kita makabuhat og maayo. Kita magpuyo og malinawon ug kita makapasaylo. Ning panahon sa Semana Santa, nanginaot ko nga maghatag kita og panahon sa pagpamalandong, maghigugmaay ug magpinasayloay kita sama sa gugma ug pagpasaylo sa Ginoo kanato mga kasama. Kini si Radyo Manrens Barbarona. Dalaygon ang Dios.